Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higalang Biyernes og pitsa 24 na buwan sa Enero tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon na tagtagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dugang mga hisgutanan, mga kaigalaan nga atong hatagag pagtagad kining labot sa mga gifile mahigala nga mga balaod nun. Na balaod nun gifile mahigala ni ining Senador Risa Ontiveros labot sa teenage pregnancy. Di apoy usa mahigalang gifile sa usa ka congressman gikan sa Zamboanga. I-firing squad mahigala ang mga corrupt nga mga officials. Tanaw ko mahigala ni mong balaod bida. Utobra ginis pag-file mga sukit tigpaminaw. Medyo ang mga congressman, mga kaigalaan, diha pa lang sa komitiba, delikado di na makalusot ni mong balaod. Pero atong panidaan me. Kinsay mga congressman nga mo sugot nga ipasar ng balaora or kinsay dili. Kay medyo aligre ni mga kaigalaan da. Ang kadtong mga opisyal sa gobyerno, gikan sa Executive Department, Legislative ug Judiciary, apil ang military police nga makonbikto mahigala sa pangurakot, i-firing squad. Straight to the point. Buti pasabot ini ibalik ang silot kamatayon alang adto mga higalang dunay kasong korupsyon. Straight to the At point. silig pagtagad na butaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin bag-ong wildfire ni Ulbo sa amihanang bahin sa Los Angeles, California, sukad kagahapong adlaw. Straight to the point. Pagin mo hunong ni mahigalang kayo dito, ha? O katutuang niigo mahigala din sa may Los Angeles karon to ana pod mga kaigalaan sa amihanang bahin sa maog hapon mahigala nga lugar. Taga-tanig pagtaga dubutaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Lakip point. na ang mga kabag-uhan ni unya atol sa liderato mahigala ni Donald Trump isig bag-ong presidente sa United States of America. Kini guban pa maskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Alang mahigala sa atong dugang mga hisgutanan o dugang mga issues, mga suking tigpaminaw. O sa pikas bahin mga kaigalaan, dili pa ta maadtos tong dugang mga reports mga kaigalaan tong tagapagtagad ning kinini ang atong mga issues, no? Unang-una kinini ang namingaw naman ang hisgutanan mahigala sa impeachment. Arita mahigala sa mga surveys usab kay ni ay latest survey mahigala gagipahigayon ang ato mismong network sa Radio Mindanao Network uban mahigala sa Oculum research mga sukin tigpaminaw, no? Ato ning hatagag pagtagad mga kaigalaan kay ni ata mga higalay pagpahigayon og survey uban sa Oculum Research and Analytics labot sa mga senatorial sa mga suking tigpaminaw. Ato ning isgutan ron kay kini manggod mga higalang impeachment ni Sara Duterte Carpio marog na mingaw naman kay ato man tong giiphan mahigala sa December pa
Unya, nahuman naman lang to mahigalang Novena Masis sa December, wa may impeachment. Karon ang Novena Masis mahigala sa Santo Niño, nahuman na pod, hubo na mga ron. Wa gyud na pasakang impeachment. Asa man tong gingon niya ikaupat nga impeachment complaint, wa? Wa gyud. So namingaw na mga kaigalaan. Sa laktod nga pagkaistorya, katotoang mga nangindahay pa nga ma-impeach si Sara, kalimti na lang ninyo na. Karon nga Congress, nining 19 Congress, wa na'y panahon. Kay kinini ang human naman. Niadtong pag December, ato nang giiphan may gala kay January 13 ko nibalik ng Congress. Sa ilang kuan, resume na gikan sa Christmas vacation, wa gyud. Nya unsa man itong ipon ani? Nahuman na tag-ihap sa Novena Masis para sa Christmas. Nahuman na tag-ihap sa Novena Masis mahigala sa Santo Niño. Unsa pa may itong tiwason ani? Ato ni Jan Kagulada, maghuwat patas Chinese New Year. Good morning ni mo diha, ato ni Jan, ha? Wa na gyud. Unya by February 11, magsugod naman yun ang campaign period. So, akong gisuwat nes kong kulom karon sa pamantalaang The Freeman, kining Duterte's impeachment and the midterm election. Sa laktod niya pagkistorya, may sigot ang gitag tinuod, kilisod man kayo ng, kanabang maghisgot ka may gala nga wagi, pulo sigod propaganda on sa kini ato, realistic gini ato. So, real talk ta, kaning impeachment ining 19 Congress malisod na gyud, ha? Manay klaro-klaro. Kay February 11, mag-campaign period naman. Ang angman o mag-campaign period na unya mga senador dito, magsigig impeachment. Unya kini mga senators di ni gusto manghigalang i-confront sila og mga issues karong panahon na nga may labot sa impeachment. Nato bitaw may galang sinulog na nga rito mga senador, maingo magmuhunghong magiton nito remark nga, di na ta maghisgot og impeachment. Maghisgot na ta mga lighter issues lang, ha? Kana mga greetings, uguban pa. Pero, bantay pa mo mga senador, ninsuroy dito sa grandstand, nisuroy-suroy sa Cebu City, nga naghisgot, may galang impeachment. Bantay mo? Dili. Nga naman, may mga senador day nga, kanana hindi lang ta maghisgot. Nga naman, mahibawaan ka gani nga anti-impeachment ka. Di ka musugot mahigalang impeach si Sara sa tupa. Mapirse man ka nga, Duterte de ka. Sumasuko ni mo tong mga tao nga anti-Duterte. Maibanan ni mong buto, Nestor. Unya karon kung may po kag kinini ang pro-impeachment ka or anti-impeachment ka, pikas masuko. Nay masuko ba? Kay mingon ka nga gusto ka going pa-impeach si Sara. O moingon ka mahigala bida. Medyo ang mga tao nga loyal sa mga Duterte malain nimo. O moingon sa kang di ko gusto nga impeach Sara. Kadto po mahigalang against mga Duterte malain nimo. Nga nahibaw na ka kana tinuuray man na gini mahigala, magisigot na kita tinuod gud. Kini mga politicians gusto ning mo play sa tanan. Ha? Kung mahimo. Mabitan na nga politician may galan nigsuroy di speakers kuan karon ato nang makarealize na karon kay naa naman ni mga higalay Facebook god mabati naman ka kay doon na ibang politicians nagsuroy sa Cebu mingon kamo mga Cebuanon mahal gyud mo nako kamo gyud mo ay maayo gyud mo diha. Ini mo suroy sa Leyte mi pod kamo mga taga Leyte nindot gyud mo no kamo gyud mga duol mo sa kong dugha. Inigsuros buhol mga kaning bulanon duol sa kong dughan kay dinhi gyud ang akong kuan. Dako mga higala dinhi ako mga kaparintihan dinhi. Mga sano, ha? Kabantay mo asa. Karon kay na may Facebook. May nang ilang usbon gamay na remark og indekin. Kay magrally dito mahigalas buhol mga kamong mga bulanon duol sa dughan makabati ra mga Subuanon ron. Lahi man sa una mahigala nga o adto kag buhol di kabati ang Subo o adto kag Sikihor di kabati ang kuan pwede ka mo so ila pong usbon gamay ron pero kabantay pa mo gusto man mo play sa tanan so di ka gyud gusto nga
kana bang ma-confront kag isyu mahigala nga kuan. Mo na prangkang istorya. So tiyan ta na mo tinuod. Kining hisgutanan bitaw ning divorce, kaduha na kini mga higala na pasal sa lower house. Kini kong lower house di man kay ni sa concern ana mga national issues kay gamay ra man gunang ilang district. Pero mudagan ka mahigala by tibok nasod ang mubutar nimo, matagbaw kag pahom-haom, concern ka sa mga issues mo na ka ng divorce. Labi pagpadong eleksyon nga di na lang ta mahisgot ana sus. Og mubutar kag divorce, may kag gusto kong naay divorce. Masuko nimo tong Catholic Church. Di may banan imong boto. O moingon sa ka nga dili ta ng divorce, ang survey ron daghan na may mosugot nga mag-divorce. 50% naman nila natunga naman nilon. Di masuko sa to nimo. So, sa laktod pag-istorya, moingon gyud ka dito, di lang ta magisgot ang divorce. Prangka yung istorya may galawa na. Kanang impeachment nga isgutanan wa na ron. Muna nga crucial kaayo kining survey o kining eleksyon sa karon tuigang eleksyon kay by next Congress tuan na dito mahigala ang posible nga ngadto na ang impeachment. Karon na may oras 19 Congress, dunay daghang oras ngadto na sa sunod Congress. Atong tiwas sugisgot ni human lamang sa pipila ka pahinomdom. Straight to the point. Now, atong balikan mahigala. Ako di ko mohingan sa mga kuan ha kay kinigong mga senador, mga higala managan, bisa kani mga managan, mga presidente, sagad ini mahigala mga regsugbo. Ang uban mahigala mo arestong programa, mabisita ato sang interviewhon, no? Pero kinini ang doon na mga higala mga issue sad niya medyo init ba, ha? Kini mahigala ang hisgutanan ng impeachment kanang hisgutanan ng divorce, medyo init ng mga issue ha. Nga dakong porsyento ang masuko nimo og naa kay mubarog ka sa pikas. Og mubarog po ka sa pikas medyo dakong porsyento. Sumuna nga kung mahimo kabantay mo tanan mga higala, di ko mo hingaan og sa tanan nga mga nibisita Sugbo nga mga mudagan pagka senador. Maningkamot gyud nga di lang ta maghisgot-hisgot sa mga controversial. Unya kay tigsinulog man mao na nga dito sa stand daghan kay dito, no? Nga mga to nga mga senador. Unya maingon nya mo soroy dito sa atong booth ato na sang gi-entertain mga sukitig paminaw. So di pud ta kay maguba man ang mood mga higala og mag-interview ta og init nga interview nga tigsinulog ra ba? Ha? So mas mayo nga maghisgot na mga light issues unya mga greetings sa sinulog inana, no? Mo lang ginay technique diyan store. Kay lisod man kayo mga higala nga init nga mga issues, labi pa nga balikon ko dakong porsyento ba. Pero mingon ka nga naipalabang balaod niya maghatag og additional benefit sa mga senior citizens. Ana, bubutar gyud ka nga senador ka kay ayaw di kang butar ni store. May balaod noon may higala nga kanabang popular nga makakuha kag buto, mubutar ka gyud. Pero balaod doon gani nga delikado o makakuha kag buto, maibanan sa ka, da mo, maningkamot ti kag-asa na pita, ha? Mao kining, inani gini mahigala basta inaning magsingabot ng eleksyon. Now, balikan na to mga kaigalan, mag-isgutag, tinuod lang. Realistic lang yun yung isgutanan. Panahon man ni Corona, ang iyang impeachment mahigala during the time of Corona, dili election year. Dili election year. So muna nga, dako yung time. Kining kang Sara yun, mula ni save by the bell, nga tungod mag-eleksyon na karong tuiga, wa na yun. Ang 19 Congress, wa na yun. So, ang mahitabuan ni, kung gusto mong ma-impeach si Sara, tanawunon yun mga higala ang komposisyon sa sunod niya, Congress. Ang sunod mga higala nga mga set of senators, importante na. Kaya mag-unsa, man po na mahigalag, ma-impeach siya mga kaigalaan des lower house, niya di makonbikto. Straight to the point. Dili, magbalampuso ng impeachment. So, katong impeachment ni Sara, nagsugod to mga December 2011 to. Na human to 2012, dili man election period. Dili, busy, mahigala ang mga congressmen, mga senators, mo to bitaw itong interview si Congressman Neil Tupas, nga mooy chief prosecutor atong panahon na. Matoy kalainan. Ang karon man gud unsaon naman iwa na may time. So mangandam ang atong mga kaigsunan, iapil na sa inyong una-una, gusto mo lagot mong Sara, butarin ninyo kato mga senador nga medyo klaro nga konbikto gyud Sara. Straight to the point. Pero imong i-evaluate ron kinsa may senador nagpaklaro ron. Ha?
Kadto pong gusto may galang nga dili ma-impeach si Sara, da butarin ninyo to mga senador. Nga klaro po nga mo laban ni Sara. Ha? Nya ang uban mga higala, dunay laing strength nila nga nung butar ang mga tao. Na kini ato mahigalang survey sa Radio Mindanao Network, ang atong partner ini mahigala kining Oculum Research and Analytics. Mao ni mahigala ni gawa sa survey. Ha? Akong tagsa-tagsaon makigilaan. Number 1, si Erwin Tulfo gihapon. ACT Party List Erwin Tulfo. Second, mga higala ini mong survey si Vicente Soto III. Ang ikatulo, si Ben Tulfo. Statistically tie with Soto. Sure na ning Tulfo nga mosuod mga higala, sa laktod sunod nga set sa mga senators, tulo ka Tulfo nang naa diha sa Congress. Straight to the point. Tulo ka Tulfo ang naa sa Senado. Mo na'y mahitabo. Kay sagad karon do naman mga tinagurha ang bilyar duha, kaya tanod duha. Oh. Karon kaning Estrada mahigala sa Irap si Kwan, JB Ox Jinggoy duha. Karon tulo gini. Usod naman gini, kini sa survey consistent nga sa SWS ha. Kini tong survey mahigala sa RMN, Radio Mindanao Network. Kauban mahigala ang Oculum Research and Analytics. Si Erwin Tulfo mo gyud number 1. Si Ben Tulfo, ikatulo pero statistically ties number 2 nga si Vicente Soto. So na, tulo ka Tulfo ang sunod mahigala nga set sa mga senators. Ikaupat mga higala ni ining maong survey mao si Ramon Bong Revilla Jr. Sunod mahigala si Pia Cayetano. Ikalima, ikauno mahigala si Manny Pacquiao, although doon na ni mga statistically tie with other candidates, pero mao ni mahigalang atong tan-aw ng mga porsyento for purposes of ranking. Ikapito mahigala si Bongo. Ikawalo si Bato de la Rosa. Ano sa man Siyam si Abi Binay. Ikanapo si Ping Lacson. Ika-11 si Camille Villar, ika-12 si Willie Revillame, apan statistically tie with Amy Marcos. Straight to the point. Kani, volatil pa ni kayo kay si Lito Lapid mahigala niya sa ika-13 mahigala, ika-14, statistically tie raman ni Amy Marcos. Kini nga survey mahigala, kini ba si Lito Lapid? Wa pa ni mga higala mo gasto advertisement, ha? Kaning iyang gisaligan ron, kaning iyangaan pa lang ni. Sagol suri-suroy mahigala, pero na naman na di handapita. Hasta ni mga Tulfo day, wa pa ni kagasto day. Na may uban, dagko na gasto sa mga ining Aimee. Dagko na mga gasto sila. Tawa, Willie ay wa pa ni gasto mga higala. Karon nagibidang lig-una ning mga nanagan no. Dili lig-on nga unsang pagkalig-una ha. Lig-on ba nga sikat nga masud na gyud dito mo nang magdagandagan kay karon panahon ni na alang-alang ka. Ay, mo withdraw ka sakto to gibuhat sa Bitsing Sundeken. Panahonan sa Bitsing Sundeken pero may kwarta ba gyud sa bit ha? May kwarta gyud sa bit pero tan-aw niya day medyo mo nag-alanganin man gyud. Alanganin gyud. So bisan pag may kwarta sa Bitsingson mga kagalaan medyo nalanganin siya. Ingon sang inanunya sa gamay sa di nako. Kay tungod sa pneumonia. Bueno, kinini ang di mo po na magkumpensaan gyud ang pneumonia basig tinuod sigyod. Pero sakto nang ibot sa bit day tan-aw niya bida nagsinikhanay man mga sikat. Video lisod yun, ganin top 12 mga higala bidang lisura yun kayo na ron. Muna mudagan ka gani ron. Karong nga Congress mudagan ka lisod yun kayo. Kay kisa may nagsunod Amy Marcos may gala na Lito Lapid, si Hunasan, nasunod si Abalos, kinis Pangilinan, wala ni sila masuod sa Magic 12, pero sa sunod mga higala nga survey, volatile pa man kayo. Pwede pa man ni Musaka, kinis la si, of course, kinis la si Lito Lapid may gala, kini si Amy Marcos, Hunasan, Abalos, nagi mga tagak do sa 12 sad, kinsa may ilang birahon ditong madadalig bira.
Kinis lakson maglisod sa ning birahon kay wa para ba ni lakson may galamo maningkamot ug maayo gyud sa pagkakaron. Kinsa may mabirain kinis binay tingali mas posible pwede ning mabirahon. Nining top 12, tanawan ko ng top 12 kinsa may pwedeng birahon. Kay ngari mahigalas kon siyempre ikaw mo ika-13, di ka kasul sa 12. Unsa man nimo na? Mangita kag pamaagi tanaw ha, ang top 10 nga Tulfo. Lisod naman birahon ato nas top 1. Saon pagbira nimo na? Kanang istorya lang kita mahigalag. Tinuod ba? Kini si Erwin Tulfo sure na ning winner. Kini si Ben Tulfo, Vicente Soto wa na. Kini si Bong Revilla wa pa gani mo sayaw budot siya. Sa una, pilting pangugat sa ubang mga kandidato o pangampanya, si Bong Revilla, sayawan lagbudot. Na karon, musamot na ni kadako niyang iskor kay na pa o. Ikaupat ko si Bong Revilla, wa pa mo budot, samot na karon kay mag nanay kombinasyon sa apati-apati o guan, ice cream yummy. Ilan mga kaigalaan. Kinsa may pwedeng birahon din Kinispiya kay Tano, lisod sa ding birahon Ken. So kining top 12, medyo lisod-lisod na ning birahon. Ang tanaw ko kinsa may humuk-humuk din si Cayetano, lisod birahon. Si Manny Pacquiao, lisod birahon. Si Bongo, lisod birahon. Hasta ni Bato de la Rosa, lisod sa ning birahon. Si Abi Binay, tingali, madadaba ka na si Abi Binay, day. Basin, tingali. O tanaw nila kinsa may humuk-humuk na mabira na to nga na matagak kanin sa top 12 para na magkasoda. Ambot nga abibinay ha. Kinis lakson, lisod naman yung birahon na kay mo. Musutoy naman yung unyag manikamot ni. Ha? Anya, nan, kinis Camille Villar. Kinis Camille Villar, dyan sa ika-11 mahigala, pero na, inigsugod sa campaign period ni mo, baha ng advertisements ini mga kagilaan niya, doon na bagi capacity, magsuisuroy kinis Camille. Ha? Kay may kwarta na ba yun? Ha? Igsuroy-suroy may gala ni Kwan. Kinis mo, Willie Revilla mi. Sus, nagpadua-dua ra ba direk will time sa to yung dua as plaza day? Daghanang tao ra ba, oy? Unya, kini man ko si Camille Villar. May kwarta. Nga doon nagi-followers, nagdaan, nagunan sila si nya mo apil nagpangampanya sa Manny Villar, ani niya, sugod sa campaign period. Dilit ni mo ba, basta-basta biran sa Camille? Kini hinoon si Lacson, lisod birahon. Kini si Willie, lisod. Nya si Amy Marcos, lisod ba ng birahon ni mo kay Bob? Na. O nagsunod naman ni Amy Marcos, ulito lapid. Aguroy. Nya di apa may gala sa hunasan. Pulos man yung mga ngan ba? Si Abalos. Kini si Abalos may gala, medyo, wata, kahibawa ba si mo kwan pa ni? O niya sa Pangilinan. Kiko Pangilinan mahigala. Ha? O niya, kini, Kiko Pangilinan, si Bam Aquino, layo, Willie Ong. Noy, si Francis Tolentino de Mas Kabainte. Ha? Layo na. Si Franz Castro midagan man, pero naman layo, naman nabira namang daan. Arlene Brosas, ikapilas Arlene Brosas, ikakurinta, di na ni madain ani. Kini si Abalos may gala, medyo layo ning kang Abalos. Tingali og kwan kanana ang basin sa dito sa Mandaluyong may man kuno sa Abalos baya kuno dito sa Mandaluyong. Pero ambot ka og nasyonal lagi mo na koy kwan god nga lahi man gud sa national election na. Mo na good morning nimo na Attorney DX Lapid. Ha? Adindot ni aligre kini nga maabot nga eleksyon mga sukit ti paminaw. Kini wa pa ni makasugod ang campaign period ha. Napad ni mga kwan gyud. Ha? Napad ni mga kausaban mga sukit ti paminaw daghan. Nya ang final ani ngadto na gyud mahigala sa Mayo 12 nga eleksyon. Unsa gyud hukom sa mga tao mga sukit ti paminaw. Nya apilan ninyo. Kadtong gusto nga matangtang si Sara, tan-awan ninyo kasi ang inyong butaran nya kinsa ning senador kini nga senador mo butar ni tanggal Sara ani kini. Kadtong di gusto nga matanggal Sara, duha ra man ning nakasod sa Bongo ra magsi Bato de la Rosa. Oh, mo na inyong suportaran para na makalaban ni Sara Duterte dito sa kuan. Oh, kay kanto sa Marcolita, layo naman. To naman sa 20 kapin. Marcolita o kanto si Philip Salvador. Wa na may laing ipang-endorse nga kwan. Ha? So, di po sa mga senador nga, di po sa administration, medyo di man po, mo po inipaklaro day. Kasama inipaklaro day sa mga senador be. Nga ipang-endorse si Bongbong Marcos.
Sure mo nga mo, butal sila para, kwan? Medyo walay nagpaklaro ro mga panahon na. Sama ining kwan, kinisibong Rebilla, wa may kontra ni, kay mo sayo-sayo na nagbudots-budots, ice cream yummy, apati-apati. Kung doon na mga controversial issues, hindi kinang kanutilti, di ba po mo tingog-tingog, di wag yung kontra hinoon. Kamigon mahigalang, doon na yung kay, butingog yung ka mahigalang mga issues, doon na yung malipay ni mo, doon na yung masuko. Pero sama ining mong Rebilla, huwag na yung mga controversial issues, di man po mo apil-apil. O sama ining Lito Lapid, di po mag-apil-apil. So, wa po masuko noon. Kines Willie Rebilla Meday, medyo lisod, bantilin niya, wa na gini musod, na gini tingali. Kay kanana ang lain man ang masa, di man na tumakon, lahi man yun mga kagilaan. Sao naman na. Niya si Chavit Singson ni withdraw, da iya po itong desisyon, pero og kana si Chavit Singson og nasod pa stop 12 si Chavit, withdraw ka to? Basta mingon to, kaya naman ako pneumonia. Ay, wak man makasod, stop 12 to amas ka 20 na. Bida pneumonia. Oy, di na ko padayon yan ng pneumonia ko. Kanang bitaw nag-survey bitaw naka top 12 day, naka sa ibutan ta top 5 or top 10 ana. Bisan siguro kung pneumonia man kami, ade ra kaya ra kini. Dili ni ko problema ni pneumonia. Madara ni antibiotic. Pero balay-layo na kawa pa si malipay kayo indekin kay og mabakantin top 12. O si sabit to pa dito sa top 12 niya mo. Mingon niya, di lang ko padayon. Daghay malipay na sa ubos. Ay, salamat tao, di masaka mo uban. Nya kinidaan na, wala naman, nabila na. Wala man kasuod sa 12. Nya mingon niya, ginumun niya man ko. Adawa lang, maragwalay, kuhan, impact. Pero karon na ay usa diharon. Butang ta lang nang naasa. Naagyo diya sa top 12. Gamay withdraw lang ko, kay ginumun niya ko na. Bida daghay malipay na sa ubos. Kanto bitas Miriam Defensor Santiago day na cancer naman to dekin. Wag mo withdraw pero wala lang gito. O bakaya pa kini mga masakiton mahigala kini mga tiguang na bisag politicians basta kay true-blooded politician ka anything luya anything election makiglan labi nag-campaign period mo kalit og kaabtik. Bueno ni sinyas matong technician at ulang tiwaso ni Unya Gisgot mga kaigalaan. Standby lang una alang sa RMN 558 Manila nga mosunod na kanon dayon.